Okay, so may adlaw sa tanan no, karong adlaw pista sa Tubigon. So niya kami karon sa station sa 93.5 Hot FM namin sa gawas kay nami programa karong taon. Samtang wa pa mi magsugod sa among programa ni apa mi sa gawas nagtagay-tagay may ari og bahalina ginagmay. Nya ang among i-play karon nga awit awit ni Max Urban. So hayop na kumbo ang title ani.